Mayong buntag, mayong udto, mayong gabi ninyo tanan diha kung asa man kam karon sa kalibutan ug salamat sa pagtan-aw sa akong video. Kung sa niaging video nako is English to kay requested sa mga relatives sa ako ang Banana Bells karon Bisaya na pod. Ya karon guys, kay mao pa may pagmata nako. Aw di mao pay pagmata ka ng mata na gud ko mga 1 hour ago. Nakapanghilamos na ko og sa akong gilamos ha snail white man talito akong napalit sa Filipino store. Kung i-share sa inyo ha kay naa tanawag ako ang mga bugas-bugas diha. Ngano ni enter pa. Sige. Nya dire kani wala na siya mga pumps. Di na siya garang-garang rough road. So, murag ning hamis na siya. Wala na siya kanang murag ning hubag-hubag din ha ba? Karon akong i-share sa inyo ha, katong akong ginaingon sa ako ang previous nga video, atong English, Charlie, nga i-share na ko sa inyo ha, katong mga natural na remedy nga akong gina-apply. Dugay siya guys, pero kuan, okay lang. Kay natural raman siya good. Antuson, kay Ginoo ko. Tiis ganda kung sa Tagalog pa ni. Muna, ang atong kinahanglan rais, kuan, kanang mint, green, so tawagan niyo green tea and mint. Di ay, kani siya. Tuwinings, pwede ragod siguro bisag unsa nga brand sa tea niya. Magpabukal ta og ininit na tubig kay atong i-steam ato ang dagway, pero guys, careful mo gamit pag steam sa inyohang face kay init in town unya kinahanglan mo utong jud ka mura kag mo dive sa tubig ba mo utong gyud ka day kay tiis ganda lagi. So muutong jud ka inag steam na nimo sa imong dagway kay mo man na siyang coveran og kanang mga nuog kauban sa katong nagbukal-bukal, pero di pud sa init pa kanang imo kung ihaon sa gikan sa stove unya. Basta pakita na ko ninyo ha. Ani ra no, manginanglan ra kag kaldero, gamay lang na kaldero kanang igo nga manaigo sa inyong dagway unya. Kani butang ra na nimo din ha, samtang ga paabot ta nagbukal tong ato ang gisalang. Kung i-share sa inyo ha, ang katong mask nga akong gina-apply pod mga every 2 times a week. Kay para lang jud mo hiyos tong mga nanghubag na kung mga sani ba to nga ning kalitra man gyud siya panubo tanan. Saba murabag na surprise. So karon nag-akatong akong ginabutang sa ko ang naong naaman po guyo sa ka video guys nga murag gitawag tahay na mog live vlog usa sa to ka channel nya kanang naaman ko'y video dito nga ag entrada na ko agahunang napuno sa mask nga mura bitag tais naong. So mao to nga ana ko nga akong i-share daani nga channel. So anyway, kani mo ni ang akong gamit honey bisan unsa para makasure mo guys nga ang honey pure, isud ninyo sa ref pabugnawa dito mga 24 hours ug di gani mag-asukal kana pure na, pero og mo pagkabugnaw niya yan ay asukal peke na day ayaw na lang gyud ana. So honey, cinnamon kaning ani powder unya turmeric kani siya. Careful lang pud mo aning turmeric kay aga ko ang tualyas now perte murag gi kuanan sa lalaki kay nagyelo-yelo in town. Uy, natinga ko na unsa naman in town ni. Uy, nganong gyelo-yelo man ni ako ang face towel. Kamatad, ag kani man ding turmeric nga nakahinungdan kahawis kamot aning blaga. Uy, tansya-tansyahan lang ninyo nga mahimo siyang murag paste. Ibutang ra ninyo sa inyong face unya mga 10 to 20 minutes kung ganahan mo hala padugayas inyong dagway. Mora na siya, mora lang banlawan. Ug napakay laing mga produkto nga ibutang bago matulog, mas okay kung nauyon. Pero mao ni siya ako ang gina-apply samtang nagpaayo ko sa ako ang mga kana dinha nga garang-garang nga mga pimples. So nara ninyo og inyong sundugon, why not? Natural naman pud siya.
So mao na. Tabi sa ring be. Tabi sa magmanihos ako dire. Uy, may ring ay. So guys, nagbukal na siya. Nya. Minahanglang tagnuog nga i-cover sa atong ulo. Atong itaklob. Nya kani baligya ni nako. Man roy halin kay quarantine ba ya in town. So, tulang yung gamiton. Di man po ko kasud good sa kwarto kay natuog pa mas mister. So, karon nagbukal-bukal na siya. Ingani ra ha. Kita mo na ning aso. Nanara na siya ang buhaton. Careful ha, unya utong gid mo. Murag mga anak ba? Utong day kay tiis gandang pagwapa. Maayo lang ning atong kuan. Nya karon kinahanglan layo-layo sa inyong dagway kay pertibeng inita mapasok pud unya ag inyong naong. So distansya pod. Nya i-cover ninyo, okay? Mga 5 minutes samtang kaya ninyo muutong. Di ko kaginhawa day. Kaya ako ang ilong. Pertibay pong gamaya. Pero pag bago pagod siya kanang init pagod kayo. Di masuffocate jud ka mo nang muutong jud ka. Pero ingana lang, balik-balik lang, open and close, open and close. Nya di na siya kayo init, guys. Kadugayan. Break sa ta. Unya, inagkahuman ani, syempre di man nahugaw kay man po na ni hugawi. Not unless kung muto imuhang singot or laway, samtang nagtuob, di na gini mo mainom. Pero inagkahuman ani, ako sad ning imnon. Ha? Para way masayang kay mahal na ba in taon ni nga tea in town, uy? Satisfying man pud siya. Magbalik-balik ka. Di lang siya like one time ni mong steam imuhang face na ning sinaw nagakong naong no. Ingana ra inyo ra nang i-live inyong dagway ingana the whole day unyang gabi nag bago matulog. Syempre manghilamos. So ay ha na pud ka mag-ritual atong mass pero 2 times a week ra tong mass ha. So anyway, ang importante mo inom gyud og daghang tubig as much as possible. Bahalag mo ingon kag luod ag tubig. Basta mo inom gyud daghang tubig every day. Bisan ako kung di man ako ma-sustain gyud ng 2 liters a day, no? Hindi pa ning kamutan gyud nako nga makainom ko og daghang tubig. Anyway, guys, I hope nga nakahatag ko ninyo og idea o gusto niyo i-try, please try. Pero if symptoms persist, consult your doctor. Oh. I'll see you sa sunod na akong video. Bye-bye! Mao na ni guys, ako ang gituog ganina. Gidungagan lang nako ang tubig kay wa na kaigo ang tubig nga to ang gibutang ganina sa kaldero. Unya mao ni siya ang tubig unang litro karong adlaw sukad ning mata ko.